Okay, mga hinigog mga kasalamin, mayong adlaw or mayong gabi kaninyo tanan diha sa kanunay. Kini ako nga sunod nga awiton karon alang kini sa mga anak nga daw sa nawad ang nagrespeto sa ilang mga ginikanan. Mga brother and sister, bisag magkunsa pa ta di ta kabalo sa atong mga ginikanan. Sa kinabuhi nga ilang gigugol alang nato, sa singot og dugo nga ilang gahin alang nato, dili pagyud ta makahimo sa pagbalo sa itong mga ginikanan. Hinaut unta sa nabiling mga kinabuhi sa itong mga ginikanan, ato unta silang taga-agbili. Akong giawhag, nga kung nakalimuta sa itong obligasyon sa atong mga ginikanan, palihog basaha ang bala ang kasulatan, tumana ang napulo kasugo sa Dios, kay ang ikalima niya na ang pagtahod sa atong mga ginikanan. Paminawa lang ninyo ang alawiton, ayo lang tagdan ninyo akong tingog kay dili ko professional nga singer. Ako lang handom nga pinagi unta niini nga mao nga mensahe sa alawiton sa mga lyrics sa mga alawiton. Mamahimo unta kining giya kanato sa paghibalik sa atong pagbati ngadto sa atong mga ginikanan. Daghang salamat ani ang akong alawiton. Gihuna-huna mo ba ang imong mga ginikanan? Nahinungdong ka lang ba kung may gikinahanglan ka? Wala ba nimo nabatian kasakit na ilang nahiaguman? Wala ba gyud sila'y bili sa imong dughan? Manluod lang dayon kung ikaw badlungon, nasayop ang gibuhat mo og dili maayo. Kasaba lang ba nga walay hinungdan, kay wala mo man lang ipaminawan. Ang ginikanan pagyud ang ipakasad-an. Kaya na ba nimong mag-inusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba ihigugma mo ba sila? Tanang gamayng pagtahod gibuhat mo ba, o gusto mo nga mawala na gyud sila? Dili pa ba igo ang imong nakabuot? Daghan kag pangandoy, mao nga naning kamot ka. Ginikanan mo gipasagdan na, katarungan mo'y tigulang na sila. Bahala na sila sa kinabuhi nila. Kaya na ba nimong mag-inusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba gihigugma mo ba sila? Gamayng pagtahod gibuhat mo ba, o gusto mo nga mawala na gyud sila? Kaya na ba nimong mag-inusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba gihigugma mo ba sila? Tanang
Gamayng pagtahod gibuhat mo ba? O gusto mo nga mawala nagyud sila? O gusto mo nga mawala nagyud sila? Okay lang sa mga anak, palihog mahalan ninyo ang inyong mga ginikanan. Kini nga lawiton, dili akong kompos, apan giganahan ko sa lyrics sa lawiton, kahiaom ka istong kapanahonan. Unta, mahimo kini mensahe alang sa mga anak nga wa nay pagtagad silang ginikanan. Daghang salamat. Kaniyong tanan, God bless you.